Maisun usa sa nindot nga gitudlo sa atong Simbahang Katoliko mao ang pag-emphasize sa kaimportante sa simbahan. Ang simbahan nga gituko ni Kristo nga matud pa, I will build my church and even the gates of hell shall not prevail against it. Sa to pa ang simbahan gituko ni Kristo mo ay mahimong kalig-on sa usa ka magtotoo aron dili siya maimpyerno, no? Dili makabuntog ang gahan sa kamatayon, gahan sa impyerno. Adunay tulo ka importanteng butang, no? Ang atong nakita diha sa simbahan nga dili ni makita sa ubang individual, no? Ang gitawag nato og tulo ka misyon ni Kristo, no? Ang pagtudlo, pagdumala ug pag-sanctify, no? The threefold mission to teach. For example, ang pagtudlo, si Kristo man ang gitawag natong ultimate teacher. So, pero iya kini gibilin ngadto sa iyang simbahan pinagi sa mga apostoles. Tudlo sila sa tanan nga ako gisugo kaninyo. Matthew 28:19-20. Unya, diha sa iyang pagtudlo, iyang gibilin sa mga apostoles kinahanglan gyud paminawon. Gitagaan niya otoridad nga ang ilang sulti tinuod yun ug dili masayo. Matud pa sa Lucas 16, no? Ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. So akabahin ni sa authority sa pagtudlo nga dili gud masayo. Unya, ikaduha nga ang pagdumala, no? Si Kristo man ang gitawag na the absolute shepherd, the good shepherd, no? John 10. Pero ang shepherding iya gihatag na sa atong leader sama ni San Pedro ug sa iyang sumusunod ug kauban sa mga obispo nga maong mga apostoles. Matud pa sa atong Ginoo, gipangutanan niya katulo si San Pedro, gihigugma mo ako, atimanah ang akong mga karnero. So si San Pedro mo ay nahimong labaw nga pastor, mag-atiman sa mga karnero. Ug apil usab ang the rest of the apostles nga mao ay gisundan sa atong mga kaobispuhan nga gitagaan sa otoridad sama ni San Pedro. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang imong itugod dinhi sa yuta, itugod dito sa langit. Matthew 16:18 ug ngadto sa mga apostoles, Matthew 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang inyong itugod dinhi sa yuta, itugod dito sa langit. So this is the authority to govern, no? Governance. Kaya ang simbahang gituko ni Kristo, ipadumala ni Kristo. Pero kinsa man ang representative, mao si San Pedro ug ang mga apostoles. Unya, ikatulo ang the mission to sanctify. Pinaagi sa paghatag sa mga sakramento. For example, sa bunyag. Bunyagi sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Matthew 20:19. Kaya ang bunyag, John 3:5, unless a man be born with water and spirit, he cannot enter the kingdom of heaven. So, ang kaimportante sa bunyag. Ug uban pa nga mga sakramento. So, mo ni ang sanctifying authority nga gibili ni Kristo ngadto sa iyang simbahan pinagi sa mga nagdumala niini. So, mo nang usa ka dakong sayop ang pag-angkon og Kristo without the church. Because the church in Pauline ecclesiology sa Colossians 1:18, ang simbahan mo ay lawas si Kristo. Christ is the head and the church, the people of God, is the body. Mo nang karon daghang mo ingon, dawata si Kristo maluwas ka, mutuo ni Kristo maluwas ka. What kind of Christ is this? Ang Kristo ba ni nga dunay simbahan nga gikan pas iyang pagtukod panahon sa mga apostoles? So delikado kay dughan karong mga gitawag og mga simbahan, mga pundok, pero karon pa sila ni sulpot mga kaigsuonan. Una, bringing the Bible, nagbasa sa Bible, mutuo, pero wa sila magkahiusa. Pero ang dakong rason niini, wala sila magagikan panahon ni Kristo. Mao na nga katumanan sila sa giingon sa atong Ginoo sa Matthew 24 nga sa umabot nga panahon mutungha ang mga mini nga mga magtutudlo, no? Ang mutungha mini, ang mini mutudlo. Ug giklaro ni Kristo sa Matthew 7:21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa langit. Dili tanang nagwali, naghimog milagro iya. Mao na magbantay ta sa mga impostor. Ang atong klaruhon,
kanang imong pundok, kanang imong simbahan, diin ka nakakatuon sa iyong pagtuo, nakatrace ba ang iyang origin to the time of the apostles? Doon na ba kay unbroken line of history back to the time of the apostles? Apan wala yung sila'y mahimo. Usaraman ang dunay historical roots to the time of Christ, only the Catholic Church. So hinaut unta mag-research, magtuon, ug magkaton. God bless.